Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 1. Numakaadom ti uminom iti arak, nangalawngaw ka, ket agbalin ka amaag. Maysa a kinamaag ti agbartek. Papagayam, intay denggen ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Pare Pedring, shot ka. Apay ngay apinunumot iti arak da ito'y basok, pare. Ay kat, siyempre ita ka lang ang makisango kada kami. Sumaminum ka. Huwag ka pweso. Mabit lang Mangkidisak mampay dito'y pulutan alitson. Ay na. Nagimas ng ti pulutan. Ay kat, shot mo nga ruden Nanay. Hindi apa yun. Apa yan? Naispalan ka iti pulutan? Wano, arak. Ay sos. Ay, may kan, pare Pedring. Saan kang agbat-bate? May kan. Ay, sos. Ay, apros tibukot. Tapno aglise, diyan naispalkan ka. Nay, Marihilda. Adakam gayam dita. Saan ka nadlaw Pedring, awid. Uwan bakit? Ay, isumat lagayam ang naispalan ni pare Pedring. Tanakita na ka, mare. Gawid akon, mga pare. Ay, sige lang, pare. Agkikita tayong tumanin. Dinamag ko itay no sa dino ti papanan ni Marihilda. Anya nga iti sungbat na. Di talaang, kunanamat, nana. Ay. Tagayam, napan na inyawid nila kay na amakiin inom. Nagistrikto lakit din ayaday taahilda kanila kay na. Saan na apulos akay at amakiin inom nila kay na. Iti ababaapan na under ni pari Pedring. Ay, kasta siguro. Apay nga men, pare. Taayab-ayaban nyo ni pari Pedring nga aginom. Idi pa yung ayaban may, mare. Itala nga si Mango kada kami. Takinantsawan mi ngamin kahit. Ay, kinantsawan nyo matlagayam. Kunaming ngamin nga under. Iswaday jay, pinagbigyan na kami kat si Mango ang nagshot. Kat talagamat ngamin nga under desayan ni pari Pedring. Saan ko apat yun ide, mare? Ang itakla ang anapanaknakan nga undergayam ni pari Pedring. Inyawid ni Marihilda ni pari Pedring. An-anwan na nga tayo jabalayda. Danug-danugan na siguro nila kay naan niya, pare. Ay, kaasimat ni pari Pedring no kasta. Judy, umay ka man ditoy. Judy! Apay! Anya? Bagay ko kadiday to'y mini abistidak, manang. Apay nga inusar mo mananday tabistinak Buludak laing met. Tamapanak agram pa di tarwar. Inusar mo mananday make-up ko niya. Hoy, siyempre tatlo po bintasak met. Rumor ka maggayam. Ay na, mapanak nga rod agram pa. Dumagas kan tuman nga rod dita kantina itibagas kan karni ti baboy asidaan tayo. Anya? Hoy! Pagawitan nakid din itibagas kan karni ti baboy. Oy, pakpakawan! Mapirdi to'y beauty. Sige kit din, tapno makaluto akon. Ay, ningay manong Pedring, ibaon mo Nakaturog. Anya? Ay, nagsapa mo tin anaturog. Nakainom nga rod, imbag ko nam atanapan ko inyawid. Nujak na damag amakiin inom, di ijaynan. Ay, binaybayam ko malatan Kastamat dagiti lalaki dito'y lugar tayo. Numabartek da. Agid da, kan maturog dan ijay pagin inuman da. Ay, nasa bali ni Manong mo Pedring numabartek.
Hoy no, naibusanak sa amutan iti barbecue, nana. Saan? Malago matangkan, tapno saan ka maibusan? Ay, ireserbaan naklatan. Tama panak pa'y gumatang iti bagas kan karne dita kantina. Ayun gayam, adaman laang damagakan ka. O, anya da ito? Inan-ano ngay ni Manang mo Hilda, ni Manong mo Pidreng. Oh? Napanakat sinurot, tamakiin inom. Anya kumangay ti aramiden na kan ni Manong Pidring? Kunami no dinandaanog nan. Kat no naturong ni bayaw ko. Kas jay na no makainom, uray basit laeng. Nalaka makaturturog. Ay, saan nga rod adinang ran ni Manang mo? Hoy, pagis-istoryaan nyo manan ni bayaw ko na kunakon. Ay, kasano, kat undermot ngamin kat ni Manang mo. Iparabaw mo di talamisaan dagita ginatang mo, Judy. Hoy, amom ka di, noan niya ti pag-iistoryaan da di tarwar, manang. Anya ti amok ngay. Hoy, sika ti tapik da. Anya, siya, tapay kumasyak. Nakaungot ka kanong asawa. An-anderam kano nilakay mo. Ibagbagada dayta. Wen? Ay, siya pa'y kit din ti mabain. Napan ko laang inayaban ni Manong mo ijay pag-iinuman da. Inander kon. Hoy, sikat tumat ngamin. Mapan mo surut-surutan. Kunak manen, sa bali ti ugali ni Manong mo numabartek. Hoy, kat apay asyak ti pangibagaam iti kasta. Dagita atsis mo sa akaarubam ti pangibagaam. Pidreng, aldawon, di ka mula bumangon ditan. Jaksapay mo't makabangonin, bakit? Bumangon kan tamapan kag trabaho. Nasakit nga rod ti ulo. Dayta kat ti kung kunakan ka. Kunamlan no asino ka akalaingan nga aginom-inom. Kasla mabutak to yung ulo ka. Sige, aginom ka pa ay. Ha? Ay, nagrigata na yati bumangon. Nagbasila tinainom mo, agsakitan, neta ulam. Ninakman lagdigusan. Aldawon, saan kan nga agdigos, tamaladaw kan? Nagrigat kan ngamin aririingan, no kasta mabartak ka. Ne, ay nabayaw. Apay ngay tagtumba ka matan. Ay, nagsakit namin to yung ulo kahit. Kurang samad dyan na inom mong arak, idi kalman. Agtal na ka man. Mangag na ka ni Manang mo. Oh? Apay, mano ay abutilya ti arak ti ininom mo? Tapirming agsakit ti ulom? Uray ka tumba? Ay, basit lang mo tinainom ko ti kunak. Anya pa'y latar aramidom ngay lakay. Ingkag trabaho na. Mapanak mo't atalagan. Saan ka manin nga ginuma? Inakaon, tani. Sermon manin ti mangag ko. Ay, unay kat akinagagat mon, Hilda. Ay na. Agwalwalis ka man, nandito arubayan niyo. Kasano, nagadumot ti agtin nag-abulong daytoy kayo dito arubayan mi. Saan ka unay nga agbambanog, mare? Agtin nagtumot lang dagiti nagadu abulong. Tapa nagtitinag kat nga rod ti bulbulong ita. Sa bagay mo't di Apay ngay mat, mare. Anapan mo binantayan nila kay mo ije pag-iinuman da ini na minsan nga aldaw. Binantayak ayamot, napan ko laang inayaban. Isumot lang nga isong. Ay namare, sa bali mo't aje inayaban kan binantayan. Ay, iso nga ibagbaga dagiti kalugaran tayo, nga an-anderam apirme nila kay mo. Ay na, saan mo't amare? Kasanumot ngamin. Di mo pa'y palubusan nila kay mo ang makiinom. Ngamin, mare. Naungat ka kano, amisis. Unay mo dayta. Ngam imbagak mo't, asaan ka anaungat, amisis? Kan imbagak pa'y, asaan mo nga an-anderan nila kay mo. Asino aya ti mangibagbaga iti dayta? Isuda, Ibagbaga dati kasta, gaputa sa anda nga amo ti ugali nila kay kuno mabartek. Apay mare, adda aya sa bali nga ugali nila kay mo no mabarta. Sige mare, bayan nyo, ipakita kada kayo ti ugali nila kay kuno mabartek. Tapno saan nyo nga ibagbaga nga an-andere. Isuda, sa anak mo't ama nagistorya.
nabartag ka din, pare Pedreng. Saan pa yung matikunak? Ay ka, sige Shot pie. Una, agsata pare. Kakaiso na nga di nakita nak ni bakit ko makiininom ken kakit di nak mat inayaban. Un nga rod pare. Pasda awak man. Hey. Limabas matlatan, di nakita na ka. Simingpet ni bakit ko pare. Ikat na saya at ano kasta pare. Hey. Sige, tagay! Hoy! Hinsamat bayaw ko Pedring day jay makin-inom ijay. Hoy! Ay na! Isungag pa iso Ay na! Madlaw ko ti pa nagkatkatawan na. Imbagman, tasan asinurot ni manang ko. Mas daawak man? Itamampay abinaybayan na nga aginom. Manang Hilda! Manang! Agtugaw ka tagbuya ta iti comedy. Kita mo, nagmayat, makapakatawa talaga. Ay namanang! Amom ka di makin-inom ita ni Manong Pedring kadagiti gagayem na. Ay na, nagmayat kat da ito'y apelikulan. Ay, Ni Manong Pedring kunak! Nabarteken! ay kat bayam Ha? Bay-bay amlatan ang mabartek? Bayam ijay, iyawid da ano mabarte. Anya? Nagbuya takit di. Pare Pedring! Pare! Oh. Agawitan? Sweep nga tan. Rabi na ya. Wan! Kande! Yeah. Agarbisan. Jak samet makatakdaran pare. Sige. Tulungan ka tumagdar. Matulungak sa langin dito pare. Sana. Naskan nga agawid ta. Matulungak dito Agawid dagit din, pare. Ay, Saus! Natumba ka matan! Ay, naggapuan nyo adwa. Kapitita kayo, mat. Ay, kuha na. Yawid ko man ni pare Pedring. Namin ado kami natumba dito. Kapitakan. Apay amasapol ayawid mo. Ay, numabalin la ko mga. Ibatik latan dito igid ti kalsada. Ay, saan mo't Itulod mo ijibalay da, tas sikatikadwa na anaginom. Ay, sabay nagdagson ni pare Pedring. Basit lang mo dyan ininom me. Nabartakid dinadagos. Nabarbartak ka di kalman, manong. Nabartakak aya. Di mon malagip? Katno yung tulad na kapayjay kumparim dito'y balay. Awan mat malagip ko akasta Imbag tasiming pat ni manang ko, kat saan na ka nga inungtan? Saan mat? Saan nakmat apulos asinirmunan? Kitam da ito Insagana na pa yung tibalon ko ang mapanagtrabaho. Ay, kita agmanuan niya ti ipasita na kanyak. Wow! Prito a karnit baboy? Adapay pasurot na atalo ang naglalabaga asili. Ay na, nagmayatan na biyag. Pare Pedring! May kaginom! Pare! Kwa, lumabas aklaang mga pare. Nagawid akon. Umay kakit din. Kasuswildom lang. Liklikan na kamay. Sa bagay. Nasapa pa'y, mate. Why, may kagtugaw ka. Talaga nga inreserbaan da kay ti pagtugawam. At ka di pa'y arak. Ay, adapay. Ala, Let's go. agtugaw ka. Taintun madamdamakan to nga gumatang. Agpapudot ka pa'y mata. Ay, Juday, ibagaman ka ni manang mo ahil daan nabartekan nila kay na. Nabarteken? Saan laan nabartek?
Nabarbartek una yun. Ay na, amo nga tanimanang ko anapan manan naginom ni Manong. Ay, kanayon kumatan amakita amakiin-inom ni bayaw mo. Ay, jak man amo kan ni Manang. Baybayan na nga aginom nila kay na. Oh, hoy! Sino ti kayat natin lumaban? Hoy! Sus, ni bayaw mo matay dyan pukpukaw amagmag na ija kalsada. Hoy na! Ay na! Nakaigamit ti dakal abato! Ay, ala, ay sus, ay, irikap ko dati balay ko. Ay, amangan na somrag. Hoy, so! Ay, sige! Tayo nakaibaga ka ni Manang! Ay na! Agwalwalan ni Manong! Ay, pare! Pedreng, agpaanaw matan Pag-asip! Ibatam kumaday tadak lang abato ang igimaw. Kaya sumunod sila man! Ay, pare! Sino ti lumaban, ha? Ay, Kalaban kayo amin! Ay, saan ka lumaban, pare? Sos! Ano? Lumaban na! Ay, sus! Aglisi ako! Ay, narigatan! Tsaka mo, nuapay nga dak dito ipresinto. Anya? Saan mo nga amo, Manong? Saan mo nga ipalawag? Taipilit na asaan na nga amo tinararamid na. Ay na, Manong. Nakasingsing pat kamat no saan ka nabartek. Hanggang nabartek ka. Ay na, nakaturturod ka. Ako namlan asino ka akalaingan amaton. Ha? Kasta na nga rod ni Manong mo numabartek. Talaga ang mangibabain. Mare, di mo baybayan ni pari Pedring ang mabartag. Nakaamak gayam no mabartag. Ita, amo yon no apay alaplap dak ang mabartek nila kay ko, Mare. Ay, wan. Ay, agwala gayam nila kay mo no makainom. Permi dakkel a perwisyo ti ipaay na, Mare. Isumot lagayam. Akas talaunay ti panang lapad mo kenkwan ang agbartag. Anya ngay, Mare. Istoryain nyo kadipay nga an-anderek nila kay ko. Ay, saanan, Mare? Ay, rumbang laang abantayam nila kay mo. Nakabutbuteng matgayam no mabartag. Di padre, di pamilya, nasken amanakam, liklikan na kumati kanayon apan nagbartek. Ipamaysa na kumati pamilya na, ket ikagumaan na nga ipaayan iti ragsak kental na, ti pagtaengan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.